Reverend Father Ajerio Panya, ato ang buutan nga padrikura, Father Brian de la Concepcion, Father Linwell Canizares, mga igsoon kong mga kaparian ug diakono, Congressman Ed, Mayor Poresa, Vice Mayor Tercia, mga pangulo nga nangalagad sa ato ang parokya ug sa atong lungsod, mga hinigugman namong mga parokyanos, dili lang dinhi sa balilihan kundi apil sa mga silingang parokya nga sakop sa ato ang bikaryato, mga pinangga namo nga mga estudyante, mga igsoon ko diha ni Kristo. Sa di pa ko magsugod, mahimo ba mohangyo ko ninyo lingias ang inyong mga tapad? O lingiasa. Unya, palihog og pangutana ha. Palihog pangutana ingna. Ning bag-ong tuig, nabayran nimo tanang utang? Sige, sige. Daray mga maayo mangutang, unya maayo pud mo bayad. Pero dunay maayo mangutang, unya di maayo mo bayad. Tinuod dili, sakpan lagi. Hinaot mga igsoon nga matag usa ka nato ang nagpautang ug ang nangutang niining tuiga mahimong tinuod nga mga Kristiyanos. Amen. Di man pobre lang ang mangutang, bisan ang mga dato gani mas dagko pa silang utang, no? Ang mga dato kasagaran mangutang aron idugang sa ilang puhunan, sa ilang negosyo, unya muginan siya pag mas dako. Pero ang pobre nga mangutang luoy, kasagaran nila kanang maganto sa muna-munang kalisod, no? Although di po tanan napoy exception, ang ubang pobre mangutang kay iinom, ang uban isugal, ang uban ipangarte, di maayo. Pero kasagaran kana yung naa sa kalisod. Mga igsoon, in kaso lang, kung dunay nangutang nimo nga pobre, unya hangtod karon naglisod pa in taon, nagilaid pa sa kapobrehon, mohangyo ko ninyo, subay sa kasing-kasing sa Ginoo, mohangyo ko ninyo, ayaw apikiha. Okay? Okay ba? Ayaw apikiha kay musamot kaluoy, ug mahimo lugwaye, kung mahimo pagyod ay napabayra. Amen? Ang tanan nga mingog amen, bantay maningil ha. Inabi na karong tuiga, nga naman, sigurado ko, daghan kaninyo nasayod na, nga karong tuiga, dideklara sa Santo Papa, it's a Jubilee year. Tuig sa Jubileo. Okay. Jubilee year 2025. Okay. Tagsara ni mahitabo sa karaang panahon. Kausara ni mahitabo sa usagatos ka tuig. Ang uban god, mamatay na lang, di kagiag Jubilee year. Di may panahon, kausa sa 50 ka tuig. Tagsara pod, daghan po mamatay nga di kaabot. Mao nga ang simbahan, mihimog adjustment once in 25 years. Una mga igsoon, mao ni siya gitawag og ordinary Jubilee year. Once in 25 years. Dunay extraordinary Jubilee year nga ideklara sa Santo Papa. Dili kanunay pod, pero mahitabo gyud. Extraordinary like last 2016, the extraordinary year of mercy. Gideklara sa Santo Papa. Extraordinary to kay gawas to sa regular o ordinary nga once in 25 years. So, ang katapusang ordinary Jubilee year, year 2000. Karon, 2025. Ang sunod, 2050. Buhi pa katana, ter? Hinaot pa unta, no? Ampo lang gud ta, Ginoo ra may nasayod sa tanan. Mga igsoon,
Inigsugod sa usa ka Jubilee year, dunay espesyal nga mahitabo didto sa Roma, sa St. Peter's Basilica, ug sa ubang mga basilika didto nga 4 major basilicas man didto, no? Si Pope Francis, ang Santo Papa, mag-abli siya og Holy Door. Porta Santa in Italiano. Sa Cebuano, Balaang Pultahan. Okay? Unya, maong Holy Door, abli na siya. Tibuok tuig sa Jubilee year. Unya, ang Santo Papa manawagan sa tanang tao sa kalibutan, maghimo og pilgrimage. Musulod sa maong Balaang Pultahan. Unya, pinaagi ani, makadawat sila sa dako kayong grasya. Nagitawag na to og plenary indulgence. Ako i-explain later unsa na siya. Di man tang tanan makaadto. Ambot ang ini akong mga pari nating nga ni pipilaan ni nga nagplano nga moadto, no? Pero di kitang tanan makaadto. Tanawa ang gugma sa simbahan, ang kasing-kasing sa Dios. Ang simbahan, ang Santo Papa nagsugo sa mga kaobispuhan sa tibuok kalibutan na mag-designate, magpili o gitawag og Jubilee churches, pilgrim churches, diya sa ilahang mga dioceses. Aram na ang mga tao, matagaan sila sa kahigayunan nga maghimo og pilgrimage, spiritual pilgrimage. Ug makatagamtang gihapon sila sa susamang grasya sa plenary indulgence. Dini sa atong diocese Tagbilaran ang nindot nga simbahan sa Balilihan. No? Our Lady of Mount Carmel Parish Church, may usa sa walo lang kasimbahan nga gipili nga mahimong pilgrim churches. Di mo malipay, ana? Pakpakan na to na, oy. So, matag bikaryato sa atong diocese, para ginmabahin ba? Matag bikaryato, dunay pilgrim church. Dini sa atong bikaryato, gipili nato kining inyong simbahan, dili tungod kay gwapo inyong padrikura. Ha? Dili tungod kay sikat ni siya sa YouTube. Kundi dili tungod kay kini man ang sentro sa atong bikaryato. Once again, pakpakan nato ang Our Lady of Mount Carmel Parish Church. Sa di pa nako padayunon ug explain ang plenary indulgence, ang Holy Door kanang Balaang Pultahan ba? Symbolic kay na siya. No? Kini ang nagrepresent kang Kristo. Okay? Diya sa Ebanghelyo, si Kristo miingon, ako ang pultahan. Ang musulod, muagi ka nako, maluwas. John 10. Ganina ang obispo, diya sa may pultahan, unya, nagampo, nagbalaan, nagyukbo sa krus, unya, kitang tanan, hinay-hinay nga nisulod. Ang obispo dito sa kilid, wa mo kabantay, nagbantay ninyo. Siya man ang natudlo nga magbalante sa karnero sa diocese, unya, ang mga karnero nanulod. Ang obispo gahulat dito, dugaya po ni sila mahumag sulod. Pero wala, nagpasensya siya maayon, nagbantay siya nga ang mga karnero, ang mga anak sa Diyos, makasulod ang tanan. Huwag masalaag, huwag mawala. Dito ang inyong obispo. Niya sa dihan na sulod na kamo, ang obispo mibati og kaayo kay ang katawhan sa Diyos. Naluwas na, natagaan sila og kasilungan sa ilang kahimtang. The plenary indulgence. Mami, usa sa dako kang grasya nga madawat na to, sulod sa Jubilee year. Unsa man ni siya? Mao ni ang pagkapapas sa utang. Dili ang inyong utang sa silingan, ha? Ang pagkapapas sa atong utang sa sala. Ang dakong utang na to, dili kwarta. Utang sa sala. Una,
og sa nagauban nga silot niini. Matag sala na ay silot. Ang silot dili aron pagpatay kanato. Ang silot paron pagdisiplina kanato. So usa gyapon siya sa buhat sa pagpangga sa Ginoo. Ang matag sala dunay silot. Ang plenary indulgence magpapas sa temporal punishment. Temporal punishment tungod kay di ning mausilot hangtod sa hangtod. Mao na siyang gitawag og temporal tungod kay dili hangtod sa hangtod. Ang silot nga eternal mao toy hangtod sa hangtod. Ang silot sa impierno. Now pinaagi sa plenary indulgence nga madawat nato nga grasya, mapapas ang atong silot temporal nga masinati nato dinhi unta sa kalibutan ug ang uban didto sa purgatorio. Di baya lalim ng silot, pero mapapas tungod sa gugma sa Ginoo nga iyang ipadayag sa special nga paagi niining Jubilee year. Pakpakan nato ang Dios. Mga igsuon, dili man siya ingon nga automatic ba? Uban na siya nato mga buhat. Ang una, misulod ta sa Pilgrim Church, no? Nag-pilgrimage ta, kay kitang tanan, mga pilgrims man. Una, na tumanan na nato kana, misulod ta din Doon na pa'y atong buhaton, mukumpisal. Okay? Unya, musimba o mukalawat, humay malimpyang itong kasing-kasing. Unya, mag-ampo ta, sa kaamana mo, maghimaya ka Maria, o himaya sa Diyos, o unsang pag-ampo, ihalad alang sa katuyuan sa Santo Papa. So these are the important conditions for us to receive the plenary indulgence. Mahinumduman to ninyo? Sa iyo naman hinumduman, no? Let me review, ha? Para sigurado una ko, kay sayang manggod ang grasya nga dako nga ato madawat. Unsa ganito? Mukumpisal. Ikaduha, musimba o mukalawat. Ikatulo, mag-ampo para sa intensyon ni Pope Francis. Kanang tulo at tumuhaton human kita musulod sa Pilgrim Church. Dili necessary nga kanang adlaw dayon nga mukumpisal ka o mukalawat musimba. Dili di kinahanglan mahimog sa sunod adlaw o sa umaabot nga mga adlaw. Kay ngano dili man kanunay nga dunay pari available na magpakumpisal. Ha? Sa inyo pag-ani nya wada si Father kanilakaw na ilaing schedule. Mao nga muhangyaw lang ko sa ato mga pinanggang mga kaparian nga dungagan din nila ang mga schedule sa pagpakumpisal. Okay? Aron nga mas daghan ang mga tao nga makatagamtam sa maong grasya. Gawas niini mga igsoon mudasig pug ko ninyong tanan nga maghimo tag pilgrimages this year naman tay mga assigned pilgrim churches. Mag-organize mo ba? Pananglitan ng mga estudyante, mag-organize mo ang mga lay ministers, ang CWL, senior citizens, mga Knights of the Altar, you organize yourselves. Sakay mo sa bus, okay, pliti lang mo ha, pliti. Unya, mag-organize mo, ug mahimo, hangyoon ninyo ang inyong spiritual director, Father, uban nimi. Para nga, inisulod ni Pilgrim Church, makakumpisal mo, dayon, ug makasimba. That would be very nice. But again, dili necessary nga na ay pari og kana dayong adlaw inyong buhaton na pagkumpisal ug ang pagsimba. Hapit ako mahuman. Okay? Tuguti lang ko ninyo nga mutaas-taas gamay. Gamay na lang gikuang. Kay ngano importante ang akong pagdasig ninyo. Ang tawag ni maong Jubilee year, Pilgrims of Hope. Pilgrims of Hope. Kitang tanan pilgrims, lumalabay lang taning kalibutan, di ta magpabilin din Muna nga, ay mo pagtigom og daghan, ha? Ha? Kaya nga no, di man ta magdugay din Pilgrims lang man ta. Doon ay mga pagsulat sa kinabuhi, nga moabot na to, doon ay mga problema, doon ay mga kasakit, but don't worry. Kay bisan kini, lumalabay rapod. Ang ulan, muhunong, ang problema sama sa ulan, doon ay katapusan. Amen? So, kinahanglan, magpabilin ta malig-on o malawaman. Nga naman, Pilgrims of Hope man ta, kinsa man ang atong paglaom. Di ta makalaom og tao, ha?
Ako pasabot, di ta makalaom sa atong kaluwasan sa tao. Di po ta kalaom sa atong kaugalingon. By experience, you know it. Di ta makaluwas sa atong kaugalingon. Bisan gusto ta nga magtarong, sipiat gid ta usahay. Di ta kalaom sa atong kaugalingon o sa laing tao. Di po ta kalaom sa atong kabtanan o sa atong mga salapi. Bisan sa kadaghan ka na, di na makapalit ning muog kaluwasan. We only have one hope, and He is Jesus. Naara sa cross ang atong kaluwasan. Pero mga igsoon, ini Jubilee year, matag-usa nato, gidasig po ta simbahan, nga makahatag ta. Dili tinganay kinatibuk ang paglaom. Bisan ginagnay, pero makahatag ta og paglaom sa atong mga igsoon nga anaa sa kalisdanan o anaa sa malisod nga kahintang. We are pilgrims of hope, at the same time, we are bearers of hope for one another. Mao nga, nining tuiga, mamalandong tao bangutan na sa atong kaugalingon, sa unsa kahang paagi, nga ako, makahatag og paglaom sa uban. Happy Jubilee year, kaninyong tanan. Pakpakan na to ang Ginoo.